May buntag part na di ko sa conception karon na nigawas ko kariyo ba kay nami istorya na to about sa kinabuhi bitaw nigawas ko kariyo nako na naan ba nako da nga ballpen ug kanang bond paper na ko pangutana nila mabani ko boy wala na unsa nakita nimo tuldok gaw pangutan nga na gawa unsa nakita nimo Sa muna. basta unsa nakita nimo Paper. bond paper Paper niya. Ano yung tuldok? Tuldok! Tuldok! Sorry yung... Jama. Drawing. tuldok na gyud dok unsa nakita niyo mga part ang tuldok no para sa mga barkada nako ang tuldok mo nakita nila mo na pasabot niya bisag daghan kag nabuhat nga maayo nya na kay nabuhat nya gamay ra kayo nabuhat sa sayo tagay po na nila ba mo na kasabot mo sa logic ha bisag daghan kag nabuhat nga maayo nya na kay sayop nga nabuhat gamay ra nga sayop mao ginay makita ang akong na-realize ra og ma-share ninyo ani nga lesson no ayaw mo ka down kung i-judge mo sa usa ka gamay ra nga sayop kay kaybaw mo kung unsa mo ka maayo mo nang sagdil na siya sayop man gid lang mabantayan ay importante na kay baka usa ka maayo ay patandog padayon og buhat sa mga maayong binuhatan. Doy, pwede mo tana doy. Unsa nakita nimo? Bullpen nga nanas tunga sa bond paper. Tuldok yapon, tuldok.